Ngaon siya guys. Kira ay hangod. Yan na oh. Ha? Sulo ka. Fresh isda. Sulo magkasi mong sus. Nga puputa ni Kuya Daryl o Kuya Sammy. Kuya Sammy. Kuya Prissy. Karami ni. Okay, gimoy. Di makita ang gwapa mo? Makita tong gwapa, be. Gwapa. Asa sa ka gwapa? Halay. Wala lang, piramidi. Kami nga. Well, ano yan? Pasbor mo. Yan na yan.